Welcome mga higala sa akong channel og niini nga video mga higala magahisgot na putag mga kamatuoran sa Biblia. Ang atong paghisgotan karon mga higala mo'y bahin sa gingharian sa Dios. Una mga higala, nakadungog na ba mo sa dihang sige ng Hesus naghisgot bahin sa gingharian sa Dios? Unsa pod inyong ideya mga higala bahin sa gingharian sa Dios? Pwede mga higala ang uban maingon nga ang gingharian dahil sa Dios ana daw ni sa atong kasing-kasing. Ang uban pod maingon nga ang gingharian sa Dios dili daw na tinuod, simboliko lang daw na. Ang uban pod maingon nga kana usa ka gobyerno sa langit. Pero bisan unsa pa man mga higala ang inyong mga tubag mga higala, ang Biblia maghatag natok ideya mga higala kung unsa gyud ni siyang gingharian sa Dios. Atong pakliyon ang Biblia mga higala sa Ebanghelyo ni Mateo, Kapitulo 6, versikulo 9 ug 10. Mahatagan ta niini og ideya mga higala kung unsa ang gingharian sa Dios. Kini nag-ingon mga higala sa Mateo 6:9-10. Busa magampo kamo sa ingon nini nga paagi. Amahan mo nga nasa langit, balaanon unta ang imong ngalan. Panhiya ang imong gingharian, matuman unta ang imong kabubuton, maingon sa langit, mawan usab sa yuta. Unsa inyong nambatikdan mga higala sa gingharian sa Dios? Nambatikdan ba ninyo nga ang gingharian sa Dios magbalaan sa ngalan sa Dios? O mga higala, balaanon nini ang ngalan sa Dios nga gipasipalahan sa mga tao karon ang ngalan sa Dios. Sa dihang laglagon sa Dios ang mga daotan, mabalaan na gyud sa Dios ang iyang ngalan. O gamiton niya mga higala ang iyang gingharian aron sa paglaglag o pagtapos sa pagkadautan. Unsa pagyoy ato makita nga ideya kung unsa ang gingharian sa Dios mga higala. Ingon din mga higala, sa diyang moabot ang gingharian din sa yuta, ingon din matuman unta ang imong kabubuton dito sa langit, maygon sab sa yuta. Basta tumano nini mga higala ang kabubuton sa Dios dinhi sa yuta. Ingon man sab sa langit. Usa may kabubuton sa Dios mga higala sa yuta. Kabubuton niya nga ang mga tao dili mamatay. Kabubuton sa Dios nga ang tao dili masakit. Gusto niya nga hingpit ang panglawas o mabuhi ta sa walay katapusan dinhi sa yuta. O gusto niya nga dili ta maglisod-lisod sa atong panginabuhi. Gusto niya nga dagaya na ang pagkaon. O wagtangon po niya ang pagkadautan dinhi sa yuta. O kanang maong mga plano sa Dios mga higala, maghatag natong ideya kung unsa gyud ang gingharian sa Dios. Di ba mga higala maupo nay plano sa gobyerno nato karon mga higala? Sa gobyerno nato dinhi sa Pilipinas nga ang mga tao makabaton og dagayang pagkaon, adunay maayo nga trabaho. Di ba mao nay programa sa gobyerno dinhi sa tuwa? Pero limitado lang ilang mahimo mga higala tungod kay tawo lamang sila. Munang pinagi nini mga higala atong masayran kung unsa gini siyang gingharian sa Dios. Kining gingharian sa Dios mga higala usa dinhi siya ka langitnong gobyerno. Ug tungod kay gobyerno ni siya mga higala, magpatungha ni siya og maayo kayo nga paglaom sa tuwa dinhi sa yuta. Mao na tong wala nay kamatayon,
wala na sakit, gaya ng pagkaon, wag tangon ang pagkadautan, o makapuyo ta nga mabuhi ta hangtod-hangtod dinhi sa yuta, o adunan tayo makapalipay nga trabaho. O mabasa ba taglaing teksto mga higala bahin sa gingharian sa Dios o sa gobyerno sa Dios. Sa basahon sa Isayas mga higala, kapitulo 9, versikulo 7, kini nag-ingon mga higala. Ang iyang pagmando padayong mulambo ug ang pakigdait walay katapusan sa trono ni David ug sa iyang gingharian, aron kinilig og matukod ug motunhay pinagi sa hustisya ug pagkamatarong. Sukad karon ug hangtod sa hangtod, himon gayud kini ni Jehova sa mga panon tungod sa iyang kasibot. O mga higala, si Ginoong Hesus mao ang manununod sa trono ni David. O si Ginoong Hesus mga higala, sumala sa tagna, magpatunga sa hustisya o pagkamatarong dinhi mismo sa yuta. O magmando o ang iyang ipatunga nga hustisya o pagkamatarong maoy hangtod sa hangtod. Dili ba makapalipay kayo na nga tagna o saad sa Dios ato ang mga higala? Sa diya magbando na si Ginoong Hesus dinhi kay ato ba nang giampo nga moabot kanamo ang imong gingharian. Pag abot dinhi sa gingharian dinhi sa yuta, sa diya magbando na si Ginoong Hesus, ipatungha niya ang hustisya o pagkamatarong sa yuta. Huwag tangon ang pagkadautan. Karon mga higala, unsa inyong ikasulti sa atong ginahisgutan karon mga higala? Maayo ba sa inyong padungog ang saad sa Dios sa tuwa? Bueno mga higala, diri na ta ko to mga higala, o daghang salamat sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. O hinaot nga tuna mo nakuha nga leksyon na pud karon, o duna na po mo nakatunan sa atong ginahisgutan karon. O diri na ta ko to mga higala, daghang salamat sa pagpaminaw.